Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Kini nausab si Brother Julius Arriesgado nga usa ka CFD. So pag-iskutan nato ang laing pagtulunan sa simbahang Katoliko. Atong pag-iskutan karon kabahin kani sa pagampo sa mga santos, no? Sumala pa sa mga laing sekta, mga laing tinuhuan nga kita mga Katoliko nagsimba kita og mga larawan, mga santos parihan ni San Vicente Ferrer, San Agustin, San Isidro Labrador, San Antonio de Padua og tanang mga santos dito sa langit para natong mga Katoliko, pero para nila kini Dios. Sumapa silang gingon nga ngano magsimba man kamo mga Katoliko og mga Dios. Hinunua ang Ginoo abubuhan diya sa Exodus 20. Nasayad ba mo ang Ginoo masuko og iyang kaligutgutan kadtong mga tawo nga nagsimba og laing Dios. Kaya ang Ginoo may naghimo kaninyo, ang Ginoo may naghatag og kinabuhi, ngano adto magita sa mga Dios mo simbang pagkaway puangon ning mga Katoliko. Di ta mo simbag mga Dios kay kani gidili og bawal gayud nga simbahon sumala sa unang sugo. Nya karon kani mga Katoliko tanawa ra gud ila pag yung giludhan nga na magdudluhod mo nga bugtong Dios ra sa langit ang atong ludhan. Tubag, nasayop ba kita sa pagsimbag mga Diyos? Wala kita masayop. Kay sa Job 42 bersikulo 9 ngadto sa 10, mismo si Daniel usa ka balaang tao nasa karang sugo na daliman ka giluhuran og misimba kaniya si Haring Nabucodonosor. So nganong gitugtan man ni wa man musuko si Daniel nga misimba og miluhod og mihalad pagyud alang kang Daniel. Ang ibot pasabot diana wala siya simbaha isip nga Dios si Daniel. Gidayeg niya sa si Daniel kay ang iyang Dios gamhanan mo'y naghimo sa langit og sa yuta. Nasayad ba mo si Daniel nga sa kabalaang tao? Kay sa Santiago 2 bersikulo 19, ang taong balaan kaymutan sa Dios. Unsa dito ang taong balaan kaymutan sa Dios? Mao dito si Daniel kaymutan. Dili ingnon nga ato yung gisimba. Naman tayo utok, di ba? Kay bao nang Katoliko kasi Dios. Wa man ta mo simbag mga Dios. Si Daniel kay ang gisimbahan niya tinuod mga Dios. Si Haring Nabucodonosor, ang hari sa Persia, iyang gisimba, gipahimo niyang linilok nga larawan o gusto niya ang tibok katawhan sa tibok kalibutan nga simbahon yun ning larawan na. Unya karon nasuko mang Ginoo, mao to gikuhaan sa pangisip. Kay taas man niya garbo. Gusto niya nga iyang masakop ang tibok kalibutan. Gusto niya ang mga tao nga muila kaniya nga hari o gamhanan og musimba sa larawan nga iyang ipasimba. Pero ang tulo ka mga sinugo sa Ginoo, si Daniel, nalimot ko sa tulong katong duha ka kauban ni Daniel, bagtulo sila ni Isaac og si sa una man God. Grabe ko ka himas sa Biblia.
abot og Plaza Independencia, mga debatidor na mo, mga pastor nya kada Lunes sa gabi adto kami sa San Jose Recoletos, diya sa ubos sa simbahan sa San Jose Recoletos. So na diha ang seminar kato mga CFD maghatag og mga pagtulunan sa simbahang Katoliko batok sa pagpangataki sa mga laing reliyon. So kanang ubang parte sa Biblia nalimot ang gid ko, pero katong akong gisgutan si kauban ni Daniel na memorize ko na, pero nalimot man ko. O na nga ako ni-review pohon-pohon. Ang Ginoo wala magdili og mga larawan, kay ang mga larawan gipahimusab sa Ginoo. Aber ko mingon ng Ginoo nga nagsugo siya sa mga Israelita nga ayo paghimog mga Dios kay ang Ginoo abubuhan. Nya nagpasugo man sa diay ang Ginoo og mga larawan sa Ezekiel 41 bersikulo 17 ngadto sa 22. Unsa diay nagpahimo diay ang Ginoo og mga larawan? Unsa magitinuod ni Brother Julius? Gilibog-libog lamang diay ta sa Ginoo? Ay wa ta gilibog sa Ginoo, ang imong pagsabot ra. Kaya ang Ginoo ang gipasabot diay niya adtong panahon na kining mga Israelita mga gahi og ulo. Unsa diay mga gahi og ulo ang mga Israelita? Nisimba sa mga larawan kay baw na sila nga gikuha sila sa Ginoo gikan sa Ehipto. Daghan ang mga milagro nga iyang gibuhat ngadto sa mga Israelita. Gipatabok sila sa dagat, liman ka natunga ang dagat. Unya di ka motuo. Unya gialihan sa Ginoo ang Olympus diha sa disyerto aron dili kaagi ang mga Ehiptohanon, samtang ang mga Israelita naglabang pa dito sa dagat padung sa pikas isla. Olympus nga unsa gitawag gani nga nagkayo nga init kayo. Grabe ang gahom sa Ginoo. 40 ka tuig usab sila, walay luto-luto, walay lungag-lungag, ug wa usab sila initi sa adlaw, kaya mang panganod nagsunod man kanunay kanila. Grabe ang gahom sa Ginoo. Kada adlaw gitagaan sila mana. Grabe. Unsa day kagamhanan ng Ginoo nga atong Dios. Unya karon unsa nga bisan Ginoo gamhanan gihatag ang tanan, mga milagro, mga pagkaon, ayahay kay sila, pero nagsimba lang gihapon ng mga larawan. Mao ang Ginoo nasuko pagayo, mao to gipasabot niya tong unang panahon sa Old Testament. Nagsimbag sila Baal, Nebo, Nisak, o gumang pa mga Diyos, mga nating bakang nga pinutunaw nga usa ka mga gitawag tag bulawan o gipurma og mga Diyos, nating baka. Mao ni kalagutan sa Ginoo. Dili din na referado. Kaya ang Ginoo din nagpahimo maglarawan sa Exodus 25 versikulo 19 ngadto sa 21 pataas. Nakatuman bang Katoliko na? Nakatuman. Gipahimo niya ang paghimo sa Ginoo sa templo. Na pila ka metros ang sukod, nailarawan sa anghel, nailarawan sa kirubin, nailarawan sa tao, nga balaan, nailarawan sa leon. Kisa may nakahimo niya na, di ba ang Katoliko lamang? Unsa day brad, Katoliko day na day mabasa ang mga larawan diya sa Katoliko, diya sa karaang tugon, na kay mabasa brad. Di na to kalimod
ug di ta mamakak, di ba? So ato naman napamatud-an nining atong live video o dili day live atong video kay upload man nato kini. At tinuod gid nga nagpahimong Ginoo. Mao na nga kita mga Katoliko kung sa mga sangyo sa mga laing tinuod labi na ning pastor sa INC mga kahigalan sa itong video putol-putol man sa aning Facebook stricto man kayo sa pag-upload sa atong mga videos. Okay, huna nga kitang mga Katoliko wala kita magsimba og mga larawan kay di ba kita mga Katoliko naamantay napulo ka mga sugo unya ato kining gituman sa unang sugo mingon ang Ginoo simbaha lang ang Ginoo nga inyong Dios ug siya lang lamang alagari ug ayaw ka magsimbag mga laing Dios kay ako ang Dios ug abubuhan. Unsa ba day ang Dios abubuhan? Unya naamritay napulo kasugo di ay ug naamritay giingnan man di ay ta sa atong Ginoo nga di ta pasimbah og Dios unya ug ayaw paghimog mga larawan ug ayaw kani yukboy unya aber kani mga Katoliko nagsimba mag mga Dios ug mga larawan nagkulit pagyud. Sa saktong pagkaistorya mao ni akong tubag kitang mga Katoliko wala ta magsimba og mga larawan. Wala na to giisip ang mga santos nga mga Dios. Kanang mga nobina sa kada fiesta pananglitan sa lugar sa among lugar gitawag og fiesta dako ni Senyor San Roque. Kana si Senyor San Roque sa litanya niya na nagiskot ito nga puro pag iampo mo kami wala mimingon nga San Roque among Dios dungga nga among mga pagampo wala mo mingon ni ana kay kung mingon pa mi ni ana aw madukdukan gyud sa mga pari. Ang mga santos pareha ni Senyor San Jose giunsa man sa Katoliko pagingon Senyor San Roque iampo mo kami nganong nakaingon man ta nganong mudango paman gyud ta sa mga santos di ba dili ba diay sakto enough na nga kita muampo diretso ngadto sa Dios nasayad ba nga tungod sa atong kalapasan mismo ang Ginoo dili na makadungog sa atong mga pagampo. Unsa ba diay dili na makadungog ang Ginoo sa atong mga pagampo? Pastilan kung bisag unsaon pa nimo pagampo diha bisag unsaon pa nimo sangpit diha kung naa ka sa mortal sin wala ka sa estado sa grasya sigurado dili gyud og dili gyud ka dunggon sa Ginoo. Mao na kami mga Katoliko nagsalig gumig mga santos kay unsaon ta may mga Katoliko na amantanan sugal inom shabu kabit natanan so kaning mga buhata gikaligot-gutan diyan is Ginoo mo na ampo kita nga tus Ginoo dili kita dunggon at tanang kag siyam-siyam asa im dunggon ang imong mga pagampo pero kung mudangob ka sa mga santos nga mga balaan kay ang ilang mga pagampo kahimutan sa Dios asa mabasa sa Santiago 2 versikulo 19 laliman mo na nga gikahimutan sa Ginoo ang ilang mga pagampo parehan ni Daniel gikahimutan siya sa Ginoo
Mao na ang pag-ampo gyud sa santos kahimutan sa Ginoo, ug ang Ginoo malipay pagayo. Mao na mga tag pag-ampo sa Ginoo pinagi sa mga santos. Mangayo ba karon og so ayo haton mi San Antonio di Paduang kay gihilantan man ko. Senior San Roque, ikaw man mananambal niadtong diri ka pakas sa kalibutan, kay ikaw man balaan og daghang mga sakit imong giayo, kay ang gahom sa Ginoo gihatag man nimo, gipaambit niya, ug kinsa man tong mutuo sa Ginoo ug musalig pagayo ug siya mamaayo. Kana si Senior San Roque kay atong gi-focus pagayo si San Roque man, pero kung pag atong hisgutan mga santos, purting daghanang mga santos sa Katoliko, pila na kalibo, pero ang noon na ang giingon ta nga sikat sa Pilipinas pa si Manny Pacquiao, pinakasikat nga boksingero og nailado sa tibok kalibutan. Si Senior San Roque usa sa pinakasikat nga mga santos tungod sa iyang pagkabulan, sa iyang pagka mapahiub sa anon. Muna dunggon gayud ang pag-ampo niya para nato ngadto sa Ginoo. To nga si Hari Nabucodonosor, ako nang gibalik-balik pagayo, no, nga gisimba gyud niya ang Ginoo, kay gibalikan man kay sa una ang Ginoo gikuhaan siya og pangisip ug gikaon siya mga sagbot sa sulod sa taas nga panahon. Mao to nga pagbalik sa iyang pangisip, nakailan na siya sa matuod nga Dios ug iyang giday kini ug iyang ihapa siya sa tubangan ni Daniel ug mihalad siya alang sa Dios. Unsa ba day? Nihapa siya sa tubangan ni Daniel. So wala magpasabot si Daniel, wala niya isipang nga Dios, kundili siyang sinugo nga balaan.